Ang Ginoo manaa kaninyo. Inausap ka rin. Kinatlogingan sa Santos kay Evangelio sumala ni Mateo. Ibayan ikaw. Tapos sa unong kadlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuod nga si Santiago ug si Juan ngadto sa kataas nga bukid. Samtang nagtanaw sila kaniya na usab ang iyang panagway. Ang iyang naong misinag sa mag-adlaw ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayan. Unya nakita sa tulo ka kinulan si Moises ug si Elias nga nagsulti kang Jesus. Si Pedro mingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Samtang nagsulti sila nini, usa ka masanag na panganon mitabon kanila ug unya. Sa tingo, usa ka tingo gikan sa panganod ang miingon. Kini ang pinangga akong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinunan sa tingog ng hadlok sila pag-ayo o tungod ni ini nang hapa sila. Midul si Jesus o gihikap sila, tindog kamo kayo kahadlok. Mingon sila, sa paghangad nila sa saula, wala na sila yung nakita lain gawas kang Jesus. Samtang nagluksong sila sa bukid, ipinahan sila ni Jesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananawon nga inyong nakita hangtod nga mawanaw sa na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw. Maayong gabi kaninyong tanan. Kung saan gusto nato mausap sa atong kinabuhi. Kung saan gusto nato mausap sa atong palibot. Okay? Ang ato karong pagsaulog upang pangandam sa kapistahan sa atong mahal na patron, Senior San Roque, nagpahinumdum ka nato sa tawag ni Kristo na gitawag natong bukasyon. Unsang tawag natong tanan kausaban padulong sa pagkabalaan sa kinabuhi. The call to holiness. Ug wala ni sa exempted ang tanan. Kung wala exempted ang tanan, naka-eskwela ka man, wala maka-eskwela, lalaki, babae, tiguang bata, kitang tanan, gitawag ni Kristo ngadto sa pagkabalaan. Ang nakita nato sa ulog nato karong adlaw nga kapistahan sa pagkausab o sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa atong Ginoo, nagpahinumdum ka nato nining kausaban padulong sa pagkabalaan. Kausaban pala sa pagkabalaan. Sa unsang paagi kita mausap pinagi sa adya sa atong pagkabalaan. Una, ang pagpasidungog sa mga pulong sa Diyos. Muna gingon sa tingog na nabatian samtang nagahadlok sila ni San Pedro, Santiago, Juan. Ang tingog na kanayon mao kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. So, ang atong transformation, ang atong kausaban ngadto sa pagkabalaan dili magsugod diya sa atong pagsimba lamang. Ang atong kausaban magsugod diya sa atong pagpaminaw kang Kristo. Okay? Diya sa atong pagpaminaw o pagdawat sa iyang mga pulong diha sa atong taksa-taksa nga kinabuhi. Ikaduha, mga kaigsuonan, nga diya sa atong pagdawat sa pulong ni Kristo, diya sa atong kinabuhi,
ang ato usab kinabuhi may sama o masidlak nga kahayan. O sa buti pasabot ani nga ang atong namatian diha kang Kristo, ang atong gidawat nga pagtulunan diha ni Kristo, mahimo usab siya nga hayan dili lang sa atong kinabuhi kung dili kahayan usab sa uban. We become bearers of the life of Christ. Mo bitaw na kanang mga santos, gihimo na tong panig-ingnan, models, example. Muna si San Roque nga atong patron. Patron nato, dili lang kay mag-aampo, dili lang kay intercessor, kung dili si San Roque mao ang atong kahayag sa pagpuyo. Okay? Siya nagbanwag kanato sa dalan padulong sa pagkabalaan. Pinaagi sa kinabuhi nga gihalad ngadto sa Ginoo, pamati sa pulong o sa atong pagpamati, no? Gidawat nato ang kahayag ni Kristo, no? Kahayag nga mao'y magiya kanato o kahayag usab nga magiya sa uban ngadto padulong kan Kristo. Because being holy means nga we become instruments also to inspire others para sa pagkabalaan. At finally, nagingon ang Ebanghelyo, no? Ganahan si Pedro nga adto dalan sila sa taas, kay mura o feeling niya langit na gyud, himaya na gyud. Unsa ingon ni Kristo, manglusad kita. Okay? Mamalik kita. Nga naman, kay tuwa sa ubos ang akong mga tinunan. Tuwa sa ubos ang akong misyon. Tuwa sa ubos ang aksyon. No? Naa sa ubos. Wala nganhi sa taas. We have to go down. Pasabot ani mga kaigsunan, ang atong eksperyensya kang Kristo, ang atong pagkabalaan, kinahanglan dili siya exclusive lang, kung dili atong maipaambit ngadto sa atong isig katao. Muna gitawag nato the call to mission. To be holy is to participate in the mission of Christ. Participation diya sa iyang kinabuhi, pinagi sa pagpaminaw. Ikaduha, participation diya sa pag-usab sa atong kinabuhi, personal conversion. O ikatulo, participation in the mission of Jesus. Di lang kay igo na ka nakasimba, tama na. Di lang kay nabunyagan ka, humana ang imong tahas. Kinahanglan mulusad ta, mugawas ta sa kapilya, mugawas ta sa manimalay, ug atong himamaton ang atong mga kaigsuunan nga nagkinahanglan pa og kahayan, kinahanglan pa og giya, nagkinahanglan pa og tabang. Hinapunta nga ang panigingnan ni Senior San Roque mo'y atong inspiration sa pagpamati kang Kristo, sa pagpamati sa iyang